DXDC Radyoman Report. Kadawat na og impormasyon ang buhatan sa City Transport and Traffic Management Office palabot sa nag-viral nga usa ka rider man kini daga exhibition sa Coastal Road sa Liga Ciudad sa Davao. Sa interview sa Dixis Urban Davao kang Alfredo Tamayo, ang Assistant Traffic Operation Officer sa City Timog gisulti niya na paabot na sab sa ilang buhatan ug ilanan na hisgutan kauban usab ni Dionisio Abudi ang City Timog Head. Gani matud pa nga ila kining paimbestigahan o ginapapangita na sab ang maong rider aron usab ma-identifika. Kaya siguro Tamayo kung mailhan na ang maong rider, ibitahan kini sa City Timog. Posibleng dunay sanksyon ang atubangon ni ini. Kaya subling nagapahimangno si Tamayo ngadto sa tanang mga motorista, ilabi na sa mga muagi sa may Coastal Road, likayan ang pag-exhibition tungod kay dapat lang mo tuman sa balaod sa trapiko aron sa balikayan ang disgrasya. Atong paminaon ang dugang pahimangno ni Sir Alfredo Tamayo. Karoon lang po nakakita sa muang group chat. Yes. Oo, naamot na sa muang group chat, sa muang forma si Sir Ana, si Colonel Abudi regarding Ana. So, ang among kuan karon ay na mo papangita to, lapit na mo sa tapita ko kung sa kanila. So, Live ikan sa may City TMO kung City Transport Traffic Management Office kasama mo sa Balitang Servisyo Publiko reaching millions nationwide worldwide for 70 years. Radyo Bandot Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.